Bebe, usap ka rin ha? Ato sang isat out ni si Dayna Kahayag diha sa Saudi Arabia. Salamat ka adyosoy sa imuhang makanunayon nga paglantaw sa itong mga pasiaw. Ahong balikon, sat out diha kay Dayna Kahayag diha sa Saudi Arabia. Karon, atong paminaw ning pinasahi nga pangutana gikan ni Unig Cares. Pinasahi po ni kay gapadaha po ni salida-salida. Karon, mga kasoy, atong paminahon si Unig Cares. Soy, madung buntag soy, matay soy naka sampa naman ko ring barko soy, wa magyapon ko nimo gisat out soy. Mangutana na lang ko nimo sibe, pala ko nakukulito ko ng pangutana soy kay dugay ra kong nakay barko soy, mano maning mulutaw man sa dagat ning barko soy nga mako maning hinimo sa puthaw soy. Palihog ko no ko soy og kanang tubag soy. Anihong pangutana soy kay dugay na jud kong sigig kuana ni soy nganong mulutaw mo ning barko soy nga makong puthaw man ni soy og palog de po ko shout out soy sa akong kapika sa kinabuhi soy si Wincy Care soy palog ko soy madaghan kay salamat soy nautunta nga imong matagaan og saktong tubag akong pangutana sir magmalinaw na akong unahuna soy salamat ka soy ha. Soy, paminaw kay akong tubagon ani imong pangutana. Mao na ni akong giingon soy nga muswila jud in taon taron ta maswito kanunay na ho nang gibalik-balik soy. Leksyon ba dyan siya sa science soy? Manong mulutaw ang barko. Karon kay nalimot man ka, aho na po kang pahinumduman. Wadya mo'y laing rason soy nga mulutaw ang barko bisan tuod og makong puthaw na siya. Kundi manong mulutaw na siya soy? Mulutaw ang barko soy gumikan sa ijang pagkatinuod nga puthaw jud siya. Buot na hong pasabot, wa jud siya magpasumangil nga kahoy siya, bunot ba siya, plastic ba siya, o sagbot ba siya. Hingangkon jud ang barko nga puthaw siya. O karon, mauni karon ang giingon sa mga katigwangan nga kining barko maoy buhing testimonya sa ilahang panultihon nga mulutaw jod ang kamatuoran. Karon, kay tinuod man jod nga puthaw siya, ahilutaw ang kulira.